sila si Yubin o si Nominyo. Sa kundiman ko ni guys. Okay. Ayo. Istri anak ko. Wow guys, tapi kita salah galing nila. Hindi ta guys no? Mga master na sila guys. Mga banggiitan na mga mukar. Oh, tew. Guys. Banggiitan sila sa Maya balik siya. Okay guys, ikaw na ang ipakita ninyo sa ay kanang maong tew. Ano siya ba? Ano si Ubin? Na siya tew guys. Kamu na siya mahinga dyan guys. Tagaan ko di agad. Ikitan ka og lighter. Na. Kunaon mo guys oh. Na lighter na yung kuan no. Kamot na sa right side gihawiran oh. Wa nang lighter guys, di gid mahimo sa mata. Lahi ang ikitan sa lighter kay nindot og tingog. Di mo tingog guys, basta way ikit na lighter. Okay guys, ara kanindot atuon ay pina. Ay, pinatoy.